Unsa ka kagwapa? Pangit para ka sa pangit. Kita ka karon ka magmahay. Pati ka. Asang wala ni Jima? Ay na dito sa kalubinan. Maalaman kay kadina. Wala ka karon mag-istorya ta. Unsa man gid imong gusto? Istorya ta dire kay ngano? Masakpan ka nako. Dugay na kuno nagkuan. Dugay na kuno mo nang nga magkuan gid akong bana. Sika. Kiyatan ka nako. Kiyatan ka, kiyatan. Istorya ta gawas na. Gawas. Kiyatan kang bayhana ka. Kiyatan ka. Pasunod pa ka sa kong bana unya. Magchat-chat pa mo. Kiyatan ka, gawas. Na. Gawas niya, gawas! Ay, kiyatan kang may hana ka! Chat-chat pa ka! Kiyatan! Gawas! Gawas! Ano na? Asan ka, Jimaha ka? Kasi mong ipagkita na di ate. Jima! Ate Jima? Oh, Jima. Nagdili man ni balay ni Ate Jima, te. Turang balay ni Ate Jima. Kinsa ning balay day? Ganun! Ay, pagpataka ang sulti ako sa inyo, hindi kong kiyatan ha! Hindi kiyatan, di ko pa panin mo ang balay! Ha? Klaruhan na yung kiyatan ha! Kaya basig magpuspusan ka ganun! Sorry day, nay. Sorry! Why sorry! Karon, magpuspusan ka, karon lang ka! Sorry, nay. Sorry! Ha? Ano ko man ha? Sorry, nay. Masapusan ka kayo! Ha? Dali, kiyatan ng bako ha! Masapusan ka karon! Labay pa ni mo ha. Kasi kiyatan ha. Karon talaga masapon talaga di ka karon. Taas ito hukot lagi ka ni. Alam mo yung shoot yung budget. Ay kanang kuan ka na. Nana ito. Lagi. Consultation man. Impas. Artistang ilaw down. Tarong ka kay imbis man. Injury pigid, injury. Kapon lang yung data nila.